Hello guys, good morning. Naning tayo mga guys. Iata ni sa merkado. Akong ipakita ninyo guys o unsa na ni among merkado karon. Mara ni siya guys. Musakat na ta sa ibabaw. Pasensya na mo guys, brown out. Aliwaros. Pero sige laman, padayon ta sa ato ang pag-video. Misa ka na ko anes ibabaw nga bahin sa merkado guys. Guys, dusandanas man yung merkado sa Valencia karon. Mana na siya itong makita. Hasta pa sa silong guys itong makita. Malantaw guys. Doon na po naninda dito sa may ubos. Gusto dyan ako guys nga itong subayan as ibabaw. Kay bisan to dog minus ka pa ang naninda ani guys. Atong tanaw na ang ilahang view aning ibabaw. Ang uban ani guys, wa pa jud ka plaster. Wa pa ka plaster sa ilang paninda. Musubay lang ta ni mga pasilyo guys kay mura man ni siya og kanang balkonahi kibali. Madungawan nato ang ubos nga bahin sa merkado guys, sa highway makita nato. Mura lagi ni siya balkonahi kibali Naglibot ni siya guys. Mo ni atong bagong merkado sa Valencia guys. Ama pa di pag sugod anig paninda wa kaya mapurma paning uban. Ug ari jud kasagawas ani guys aning balkonahe dili igang, dili ba murag taas kag panglantaw ani guys. Mo na iyahang posisyon. Nindot og hapsay man pod guys ang ilahang arrangement ani Nakita pa nako guys ang ang mga kaila ani guys Ni onda kay nauwaw. Nilabay ra ko nila ani guys padung ko dito sa may unahan gid nga bahin. Taas na kog ni lakwan ani guys. Ang style ani naay mga agianan dias tunga ani guys. Murag tulo man tingali ni kahagdanan, malabyan nato. Yan na taning tumoy pa doon guys. Sa tumoy doon na dahil po laing agianan guys. Laing pultahan ari exit. Atong makita guys ang bye-bye hasta dito sa amo ang akong panimalay guys murag makita gani ani akong gipadak-an mao ni ako ang Pinoyanan guys kani mao na ni siya nakita na to guys daplin suba. Malantaw ang amo ang merkado malantaw pud ang among balay. Nindot man dahil dito sa ibabaw guys. Taas tag nilantawan padung nataani mo gawas guys manaog nata mo nilahang agianan. Padung nataani sa ubos nga bahin sa merkado guys. Mao na ni siya guys. Sa gikaingon ko na guys na ay hagdanan po sa tunga-tunga ani.
nga padulong po dito sa karnihan, sa mga utanan. Ato makita guys, atong lantawon. Mao na ni ang pultahan guys padung sa karnihan oh, sa isdaan. Ato makita guys. Lugar pa kay dito sa sud, wa na lang kumusud ani guys kay limitado ang oras, nagdali ko. Wa ko mo view dito sa karnihan sa isdaan. Og mo na porma sa merkado guys atong malantaw. Og mo to guys ang ako ang pagsilip ninyo guys sa amo ang merkadong bag-o sa lungsod sa Valencia ba guys. Bye bye.